Nandito po tayo ngayon para matuklasan ang dalawang bata na magpaligsahan ng pick-up lines and flip-top. At ito naman ang isa, si Usubuka! Balik ka, watching. From Purok 6, Rajamunda, Lagang-Nagang, Bula. At yung kalaban naman dito, love team, si Patol Usahay, from Kanal-Kanal, Mamuthawoy. Dito naman tayo ngayon, grand final nila. At titingnan na natin ang laban nilang dalawa. Papasukin ang dalawang mandirigma. Tung tarong din mong kano, tarong kano. Papasukin. Sukin. Bato, Pex. Bato, Pex. 1, 2, 3, go. Ba't na? Bato, 1, 2, 3. Bato, Pex. Oh, ikaw mauna ba dong? Ang unahin natin, pick up lines. 1, 2, 3. Okay na. Go! Pasok Get ready to. to Rambo! Ito tong Oh, sumakap. pasok ka ba? Gila, aranit. Pus galit. Pus game mo. Sinilas ka ba? Isuotin natin eh. Oh. Pus game mo. Pasok ka ba? Hangga ka ba? Bakit? Hangin ang mukha mo. Pus ga. Pasok ka ba? Bakit? Lupa eh. Inini ka ba? Hindi kayo. Bahala, Bukan maka, pagpapapan mo si Ora kakagtatoy. dumat. Pus ga ba? Pus ga. Teacher ka ba? Bakit? Turuan ko ng dogi. Pus ga. Ligtas ka ba? Turuan mo na ako. Tabi. Sir ka ba? Yan Bakit? ba? Yan nakakusog ba? Turuan ko ng swag. Oo. Kilyo ka ba? Bakit? Padunggab ka? Natural man na! Mineral ka ba? Bakit? Sarap yan. Inumin eh. Kung mumama, subject ug math. Iyot ko ng mumama, magpasalamat. Yung mama na peto pasilyas. Pagkabalik, iyot ipurgarilyas. Imong mama na nangayog dayok na jigjig. Pagkabalik, iyot jigjig. Oh. Imong mama gusto chicken joy. Iyot nako, enjoy. Mali imong real lyrics. Imong mama na peto chicken joy. Yato sa balay, napaiyot enjoy. Ato kusina imong mama. Pabalik nako. Nato si Jansina. Isulod si Jansina. Ingon ni Jansina, magpasalamat niya sa ako. Imong mama niya atog kusina. Isunod si Jansina. Ingon daw ni Jansina, iyot daw silang duwa. Ingon ni Jansina, sulod sa CR. Nasa babae. Ingon nako sa gawas. Kapo ka ba? Ba- Sa pilingan mo eh. Wagas ka ba? Bakit? Nagtanong pa ka wagas? Oo. Onggoy ka ba? Bakit? Nagtanong ka pa. Nagtanong ka ba? Bakit? Unggoy ka eh. Bakit ka ba? Bakit? Kumanta ka na bakit ba eh. Sirit ka ba? Sirit nun tayo eh. Taktok ka ba? Bakit? Kiri Munggulit ka ba? Bakit? Nakay sa speed eh. Speed ka ba? Bakit? Ingon mo ako mong kulit nung eskwela may kasi kung si Trelip. Ikaw ba si kayo pang-speed na kuha na kay pang-speed na sinino? Natural man namin nira sa ingon sa speed. Natural man na. Nikaon mo kong lamang, nikirig, pakaw mo Jerome. Nikirig. Sigupan ka ba? Bakit? Kagan sigupan ni Jikjik eh. Suko ka eh. Si Karelio ka ba? Bakit? Ay mo, di na ka manigirigyo, tika ni mo eh. Baril ka ba? Bakit? Baril nitong puso eh. Sara ka ba? Bakit? Natutuwa ako kapag nakita kita. Imo mama buntis. Isa kag building. Murag mo standing. Imong mama ni ka og kamatis. Pagabuntag, itindog, ilabayan ako gatis. Ikaw, gituli. Di kamatis. Paminaw nako. Bilog kamatis. Itlog siya pa pag ikamatis. Pag iyot siya yung mama. Giatis.
Mumama, atog Burakay. Ingon ni Bukay. Ingon ni Bukay. Si Bukakay. Eh, mong mama ni naligo sa Boracay. Wa ni bayad, gipuspusan ni Bukay. Mumama. Ni atog kusina. Ingon ni kusina. Dansina. Mong mama ni nagarilyo. Pag-abot ko sa ano misteryo. Kulata, maayo. Mumama atog. Ni mumama nakakitaog. Kapre. Ingon ni kapre. Iyutanan si kapre. Mong mama nanigarilyo kauban sa kapre. Lagi niya si garilyo na lipay. Kusgi ba? Kusgi. Ingon ni kapre. Atagan og sigaret. Ingon ni kapre. Botay siya. Bike lady ka ba? Bakit? Biyawa diri ka, look mo. Kapili mo, gwapo ka. Ludrip, pangit ka. Feeling mo, gwapo ka, halika rito, pakyo ka. Choy na choy. Murik si Butchoy, choy. Patos ka ba? Bakit? Sagpak sumaron. Wow, natanong ka pa, wagas. Maligya ka ba sa patos? Bakit? Ano pa, barang ko rin mo, ay, gagtanong nila to. Ingon ni Angkol. Sildo ni Angkol sa imo. Kwarta niya. Ingon niya. Pahibalo niya. Ang kwarta ni mo, inumon. Natural kay Pinoy, mga ipaim nung gud ako sila sa barkada man na. Ingon kag Pinoy. Di man tayo Pinoy. Pinoy-Inoy lang. Di ko para sa mo na dalo, ulit, yawa. Musulod kag simbahan. Eh, nalag, ay ingon nagyawa. Ano siya kung si Bahat Butan sa gawas, yawa. Anto mo niyo mulipay. Ay, Ancho. Ay, buong ka. kaway ka ba? Bakit? Kita kang marjon sa basketball lance man be. Tanawang ilong ni mo. Daga nagpilit dire. Pipi ka ba? Bakit? Single ka ba single, be? Kita ni Marjon, ilong, muana. Naon si Marjon. Nitawan, tawa lang. Yawa ka ba? Bakit? Kaya ano mo, duha mong plum-plum, be, piptap mo, duha mo. Gusto ko lang ka, ingon kag yawa. Nitawa mo demonyo. Natural kay Pinoy, kauban ko na akong demonyo. Oh, pares mo magnahong. Wait ka ba? Bakit? Dakuan mo wait, uy, bawa diri, be. Ikaw ni ligog dagat. Ang white nimo, nanagom. Galit. Minanot brush ka ba? Bakit? Magsuro ya break ng baba kay Lilo, baligya ko na ron gold na. Tanawang naong nimo nawag duwinde. Tanay mong tagway pangit, tagabutin yung balay din, inyong kabuarin na lang. Sabon perla. Tawag ta kag Jire. Naong nimo siya si Jire. Yung papa si Jerry. Tagabot na ko, yung mama si Tong. Mo mama, buntis. Nanganak, ranger. Yung mama, giiyot og bulldozer. Wak na balik, gigawas, transformer og Power Ranger. Ni mo mama, buntis. Didagan. Ang bata, isyagit. Yung mama, tagpupungita si mo, hindi ka sa lanton, yawa, ni ko yung mama, asal Bago ka- sa betong. Bagong kami ngog yawa, bagagad nahong. Mas labaw na ka, bagka ibong wait. Yato kag dagat naligo. Alawang white mo, nanagom. Uy, bagaw ka man naway, balik-balik, may mistorya. Basta, sa imingon ka pilde. Bawal na. Mo mama atog bayabasan. Ilabahan ako. Igaw bayabasan, sulod dire. Ilan si mama, magikulkog na ko, wala na ko. Ingon ni Ili. Di palayo ko.